Maayong buntag kanaton tanan, happy Sabat, usa ka manindot ug matahom nga adlaw nga igpapahulay na usab nga kun diin kita makapahulay sa tibuok semana sa atong mga buluhaton ug pagpangabudlay ug karon naata sa Dilawa Pinyan Seventh-day Adventist Church ug usa kini ka higayon aron kita makasimba, makapamalandong sa atong kinabuhi pinaagi diha sa pulong sa Ginoo nga kun diin kini magahatag kanato og usab renew sa atong kusog mga kaigsunan, maingon usab padugang sa atong mga kadasigon ug among kalipay usab ang pagpakigkuyog sa mga kaigsunan dinhi sa Dilawa Pinyan Seventh-day Adventist Church ug amo gayon nasayran nakaplagan nga kalipay usab nila nga magkikuyog sa mga kaigsuonan especially sa care group nga din movers ug niini nga bahin mao na kini ang pagpaniudto namo among gisaluhan ang mga balon ug majority sa balon mga kaigsuonan is mga veggie good no tungod kay ang Seventh-day Adventist mga kaigsuonan nagapadasig gayud nga unsa ka bililhon ang gitawag natog maayong panglawas tungod kay kung ang tawo anaa sa kapiskay sa panglawas mga kaigsuonan nandili gayud lisod alang kaniya ang pag-alagad sa Ginoo mga kaigsuonan. And by the way, ang simba sa Seventh-day Adventist is tibuok adlaw mga kaigsuonan. We honor the seventh-day Sabbath nga gihatag sa Ginoo for God rested on this day, He blessed this day and sanctified this day mga kaigsuonan. Iya usab kining gisugo alang sa iya mga katawhan mga kaigsuonan. So God bless din nila ko